and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Virgin pa taon ko. Kung gusto kong itugyan ang akong kaputli ngadto sa lalaking akong pakaslan. Ayaw taon itugot nga maalaot ko. Ay! Tabang! Tabang! Ginoo ko! Tabang! Tabang! Ay! Tabang! Ginoo ko! Sa may buhatan ko kuno galing may muduol na ako ron na utang tao. Gusto. Tubo. May tubo ko sa akong tricycle. Kuha ko na ako. Bahala na lagi. Manabla ko kung galing may magtinguha o dautan ako. Ay naman to. Hindi naman to na ako ibutang. Ay naman. O naman dinidapit sa sahog sa tricycle. Ginoo ko. Gusto. Sa ilawang sa lingkuranan. Akong abrihan ang lingkuranan. May mikupon sa akong abaga. Ouch! Jason! Kahars ba niyong pagkababay? Jason! Habi na akong daot. May daotan na mahitabo na ako. Habi na akong... Wala'y makasunan ng imong langob, gawas lang ako. Uy, babay! Nakaduha na ka na ko rong gabi una. Nakaduha na ka! Usapab na! Unsa? Mubawas ka? Oh! Mubawas kag sagpa na ko? Lalaki ka dako niya managpa kag babay? Hain ang ustisya na. Mas kusgan ka dako kay lalaki ka unya mubawas kag panagpa nako. Unya ga. Karon. Nahilom ka na. Akong hawak naman ay makapahilom ni mo. Kaya ka nasab ko ni mo. Uy, ikaw to. Buhian ka kung di ka na masinggit. Ay, shit! Gipak! Magugunin mo! Ay, kasakit sa kong bayas ka, hayop ka, animal ka, wakay batasan! Yak ka na sa kunin mo! Oh, sige. Sigpaon na sa kunin mo. Bring it on! O ganit kay kiss lang niya akong buhaton mo. Unsa? Well, wabo ko magkasuway so sa tricycle that I'm sure. Unsa? Besides, mingaw ning dapita. Huwag magkadisturbo na itong duha. Bastos ko? I can't wait to let you see the devil's side of me. Hoy, Jason. Hoy, dala ka. May pagduol ako, ha? Ganina pang duol ni mo, Lily. Usa na lang ka dango ang gilayon sa imong naong sa akong naong. Yap lang ka. You scared? Di na ko makapabot pagkuha sa huy katulo. Unang higayon diyan ni mo. Kana na lang ang kuwang. Ang imong langob. Let me in, babe. Bastos? Yeah, right. Makadaghan ako magkabatian ang gikan nimo. Hey, ay siya atras. No. Nasandi ka na sa tricycle nimo. Kanindot na ning posisyon na. Kara ka. Scared of me? O nahadlo kang di ka makapugog siya mong kagalingon kaya tinuod. Ganahan ka sab nga makatilaw how hard and long my manhood is. Shit! Come! Kasakit sa kong atubangan nga imong gituhod. Shit! Apektado na ako si Milya. Shit, baby! It's for you! For you, harang naong ni mo? Kisikara ni mo nga kung atubangan. Gipakapidan pag ginibog sagpa. Ikatulo na ron, ha? Sakit, ha? Jason, boy, iko. Nga nagkaptan ni mo akong naong. Boy, iko. Unsas pagtuo mo nga kung buhaton, ha, Lili? Unsay gusto ni mo? Sagpaon ta kasama si mong gibuhatan mo. Uhag kan ta ka like I always do. Pagpili. Ay kabala ka. I'll be gentle, baby. Yeah. Samtang maghawak ko mo, I will massage your boobs nga ako nakauna og kupot. Ug unya, I will claim your cavern
aron ako gyud makauna. Mituyog ang panahon, miuwan. Mabasa ta karon. Kung di na ko maglusod pagsulod sibog lang. Cause it's gonna be really wet. Tabang, rapist! Oh, shit! Bidagan si Lili. Misuot siya na ng kakahuyan. Ako sa bayat uwan. Para ba maabot ang akong apo? Hain naman kini si Lele. Nga nadugay mas pagpauli. Pinangga! Wa! Pasudlan ako! Nabasa na ko sa libo ni Silong. Si utrong sa mukan. Ay, Basa ko. kung may pauli ka pa sa inyong tagawa nga ka, dili ka unta mabasa diha. Pastilan. Ulungan naman ka. Kaya ikaw na mausan niya sa inyo. Tingali kong sa may tabo ni mo. Takihon niya ka. Away makatabang ni mo. Kaging ka. Ba, unsa? Kaging ka. Ay, may ikaw. Ikaw lang untay mo una tagawa nga ka. Oy, si Taling. Kung makangana kong tiguang no, mura niyo kang batan mo. He! Nangunot mo na nga ng mong liog. Mong suktan ako kay. May na lang, makatilaw sa langit. Tabalasan yun ng tagawa nga ay. O sa bandali ka mapauli sa inyo, Dro, kay bubuan ti ka gas diya. Unya, sundan ako kayo aron musilaob ka, ha? O sa bandgotsa ka! Hindi isaw ding planggana diha sa imong katre aron di mabasa. Ay, grabe hasad na yun. Uy, wadya pa makatapak ining buslot na tong atot. Si Manoy manggod di mo'y akong gisugo og patapak, ana. O di gisigihan naman og unya-unya. Unsa ko magsige mag-atan ni Lili. Human og paninda og bingka og suman, magsige magpaatbang sa tindahan. Ay, Jesus, uy. Unsa man ni, uy. Magtapat mi ni planggana ro din sa akong katre. Ay, kalabi na bang ikatugon ta basta uwan. Ay. Sige na lang, muhigda na lang ko tapad din ni planggana, uy. Uy. Nay! May tusap tumong sa kong agtang! Aw, sayon ra na, anak. Paglukdo sa planggana aron di ka mabasa. No? Nanay ba? Ang isa ko lang kumidya ba? Ay, may ito kahimtang, oy! Kamu ko di ba tawag maglokdog planggana? Kung wa palang kumada sa gingon ni Manoy ay nga may gwapo, nga dato, din nga dayos ato. Nadidyo ko mo pauli din sa ato, oy! O sa to, gwapo og dato nga dayo. Uy, naadi ay. Uy, wala ka may paon, nay? Wa! Ako pa, mahibaw yun ko kong naa. Manoy bintot, oy! Karoon na dyan ka na kumanuya ka. Bantay ka lang dyan ako, dili na tinuod. Aday! Kung sa mga ka? Ang hapagtag planggana. Mato di mo kay may gwapo nga dato nga dayo dinhis ato. Malagi kay basta, nay. Sus! Wahira man sa balitas, nanay. Wahira sa balita. Ako'y tuhui. Kay updated kay ko. Karibal na ko mong lalaki. Tuhui ko. Ugma. Adoon to sa ila. Ipaila-ila ta ka. Bantay ka, ha? Sige, Manoy. Mag-beauty rest sa kuha. Aron mo samot kong kagwapa. Kanay manghud! Shit! Hain makapaingon si Lili. Nagtuog siya nga. Tinutod ko ako gisulti nga ito niya. Shit! Nahando ko siya. Lili! Lili, hain ka! Lili! Ay naman ko. Masa naman yung dapit ang ako naaptan. Nisuptay kong dagan ganina sa kahadlok sa buhatan ni Jason ako. Mana ko mauna-una nga posibleng may dautan o sa kabahitabo na ko din iniining maong lasang. Tingalig may kahinagbo kong mananap o kunas-kunason ko. O baka dautan usap ka tao.
Kinuha ko. Wala ko mahibaw kung asap ko mabalik kong aki. Kangit-ngit na. May kasikas. Diyos ko, tabangin ko. Jason, please, tabangin ko. Jason. Kangit-ngit. Kung saan gusto pangita si Lily din ito nga tunga sa lasang. Kung kusog pa kayong uwan. Kagungo! Bisak kita sa mga gungo! Sakiran. May nakita ko sakiran. Kasakit sa gungo. May mga kalit ko makita sa kong huna-huna. Igurog sa nawadaan kong kusog. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!